Ah, nanapod tayo rematch karon sa iyo buntag. Time check alas 7:05 sa buntag. Martes. Rematch. Maura sad ni gahapon nag-away diha gihapon lang dapita. Unsa kay gilugan nila diha? Ano jong diha sila mag-away. Mas kapoy na karon kay puro basa, lapok, kay bagong ulan. Halos nagbuntag ng ulan. Ang maluya maadtos kaha ha. Labon wa tay kuan. Di madayon ang kamunggay karon. Kamu ang madayon. Oh. Okay. Ang maluya kaha. Rematch lang ninyo. Oh, pana, dagan na. Dagan na. Dagan na. Oh, mura na nagdagat na to ang kuan dere. Oh, tara. Katoy makaha. Ah. Balik dito sa tubig. Ato na sa tubig. Wow no. Diha. Humol. Humol na yun. Diha. Sukol mga palang-alang kag sukol. Diha. Humol na yun. Isa oh. Apa, wapang humol. Nga ni daog. Ato ang kuan champion. Champion sa boxing. Oh, puti yutaka. Saan naman ka diha? Oo, sige, humog mayo. Sige. Diha. Tagam. Okay. Balos na po niya. Selesai sa dito ninyo.